ka lang ang atong sender karon usa kini ka lalaki nga napatago lang sa ngan nga daming. Kibuhatan kay duwa sa radyo ni Ray Arellano. Igalaan ang atong sender si Daming. Kinakong problema bahin sa akong health. Nga murang paminaw na ako. Niatanan ako sakit. Ambot ug panahon ako balangkani. Ay kanay magot sa ako asawa. Magsigim sa padungog nga kung matipi ko. Aw, kapila mo kuno'y pag-ilis niya na ako. Maunang magsige na no ko una sa ako sakit. Pero aron ninyo masabtan na akong istorya, ingino na ako ang ipagsugod. Nes Barrio, perbeda, murag daghan ng mga tumpra taon. Dili mo sugaton, pre? Ay, kamay na niyang kikumpra. Gaan na. Puro sugi na mga tanon. Ang buto ni Bamiana, oy. Kaliwat ang tingalay ni Kanding. Kung taong kanding, kaya sabi ka, kagwapa na yung asawa ni Gidakot na ba na o? Mas gwapa itong asawa ni mo, pre. Dili, pre, mas gwapa ang asawa ni mo. Nandun kayo. Ay, ilis mo tayo asawa, pre. Sumaba, swapping ta. Ilis. Usalag adlaw. Ay, ang gawin na tao ni mo. Puro mo ni Randy. Oy, unsa to nadunggan ako na yan, unsa ilis, ha? Kuan ray kining. Nakadungog ko nga murag unsa to? Ilis, unsa iilis ninyo, oy? Kuan ray ba kining kumitsaragod? Akong ging nurse parelis sir nga musugot ba siya nga mag-ilis mignaw. Kita, pre. Unsa? Okay ra ka, pre. Pastilan no, kung ninyo nang buhaton, tabla ra nga wag hapon mo mag-ilis. Anong taon, pre? Pareha naman kung duha, mga hangol babay. Perbeda, pare ron, mare. Ako labo taon na na. Manigulo mo kag imo, pre. Biyan tani mo sa iri. Maon na, iyahay na magluwas inyong kaugalingon kung mga booking na mo sa inyong mga binuhatan. Nagtuo mo, kamuray ka mao, ana, no? Usag yung but pa sa but ni mo, Kang. Sus, di mo daming. Kamong mga bana, paningkamot yun mong mutaas ang inyong kinabuhi. Kay kung mga tutyo na mo, dali na kayo mong ilisan, uy. Singan? Ikaw daming, hingaon na bagay kag baboy? Sige, aron matutyo kag dali, kaog maayo. Pila ray pag-ilis, na ay daghang waiting. That's what. Kaon na daming, Uy, kaon na, sa maigo naman kami tutok anang sudan. Wala ka ganahin mo kaog baboy? Di ba imo man ang favorite? Hindi, muramag masakit akong tagkugo tungod sige kao na ng baboy. Murag, pamina na ako, murag kong high blood. Halak ka, sige ka damido, baboy pa more. Kaon na na, masuko ka guway baboy, karon mo reklamo na sad ka. Kaon na lang diha, lami kay tamboks baboy una. Lata kay humba, Pida, niya, Diyos kumbay. Wala na matay. Sige ang dugo, pilaray pag-ilis. Hagbihan niyo Humbay mo? Humbay mo. Lutuin na lang kong buwan, be. Kidot na yan oy. So kada to, wala na ko palutuan ko ang asawa o baboy. Lipay sa kayo ko asawa, kay gamay na malay gastuhan. Ang iyagod, pulos raw tanon. Madili mo kumukaon ko tanon. Pugos na lang ko kaon sa buwan. Pero mauna nga akong paborito sa una. Ito sa pre? Ay, kaya di ka mukha baboy? Posible. Ay, buwan nga, pre. Hisgot ka di kang baboy, pre. No, murag, manghugot na dayo na akong tangkugo. Mas high blood ka, pre. Di ba, sir? Okay, ngaon kaya baboy pre daming. Baboy yung paborito ano niya? Pre. Tinood na, pre. Pre, tinood lagi na. Kay, ako pa niyo, pre, di ka kumpiyansa. Kaya mo silingan taon, ngaon kay baboy. Ha? Ibaw kagasa ron? Asa naman ron? Tuwas Amerika. Okay. Nag-upload na din noon sa Amerika. Mayo kayo? Tuwa dito yung lubong. Magkakidro din mo liseroy. Sugod ato, wala tiyo kumukawa ng baboy. Kay nahadlo kong ibasing oron ay makatipin ako. Kunya asawa naman lang ako asawa. Mingo na madaan nga ilisan ragdi ko niya basta matutyo na ko. Pasok kang paita. Mao nga, naglikin na tiyo ko baboy. Mantinil na lang kong buwad.
Dali mari mga usa ta. Ay pasensya na ka mariha, maura gini among sudan. Wa na mo gumni magpalit og baboy ko kay di naman mo kaon si daming og baboy. Nga naman, Mari. Oh, nahadlok ma. Tiki o kay high blood man. Mo na agwanta lang taning utan og buwad mare. O, okay naman ang utan, Mari. Uy, pero kining buwad, kuyaw po ni Mari, uy. Ha? Nagtukan dili na maka-high blood. Sobra pa ni si baboy. Ngano gud? Sige nagkaon imong bana day ani. Oh, nagsugod-sugod na kaon. Mga tulo na talaga adlaw. Agahapon buwad yan sudan? Ato palagi ko sang adlaw. Ganin ang bundag buwad gihapon. Karon ninig uli adto sa paniod to buwad ang gihapon. Di man mo ka og baboy. Ay, aray na uli na ay. Oh, sige Mari, pakan Tanaw na tong dili pa ma-high blood. Oy, Mare! Lagi ka, Mare! Oh, pre! Akong gidiyo si Mari. Kaon na dong, nanay sinukay diha. Asa may sudan nun, ha? Aw mao gihapon. Buwan ng yapon! Ha? Huwag na lang gulay ka na ilang sudan. Buwan na yun! Ang unsa man gusto nimo, baboy? So, tansyon ko na yun. Oh, Bisik na yun. ay huy. Hala, kumpisit. Tanawa, Mari. Wa pa gani kakaon ang imbana sa buwad na high blood na. Samo ka na kung may sige ka og buwad. Unsa? Sorry na yan. High blood lang ko. Tungod tos buwad dong. Maka-high blood din ang buwan. Duha ko no igo ana. Ha? Masa man? Una maka-high blood na, ikaduha makadaot sa kidney kay paratman. Nga. Sa mali akong kanunan eh. Uta na lang lagi. Ano pa kanuan man taong ko ni mo kuta? Nga dili man ko kanding. Sakala daming oy ubo ka og utang kanding na di ay, ha? Ang! O mali ka doon ng permis mga kanding. Sabada daming oy patakap na kag ngalngal oy. Maobita rin ang kanuno sa mga kanding. Sa inyo, nya sa amo di man. Oh, sabi ikaw no sa inyong kanding sa inyo, ha? Umay. Sa? Mo request man gani usahay fried rice. Iyawa ko rin inyong kanding, Lina. O na kanding sa inyo? Oo, daming. Di na parehas sa inyo nga ihas kayo. Nagparehas lang mo sa inyong kanding, mga ihas. Sa? So, kita sa di mo manulti na yun, eh. Gusto mo naman kayo na mo, ha? Gusto pa magkahatag mabuhi og dugay daming, sukaon og utan. Gusto ko mabuhi og dugay, Lina. Kaya may bahad na ba ka? Nga mamatay ko, ilisan na yun ko ni mo. Ang unsa di ay? Nabuang na. Huwaton ta kag mabuhi kag balik. Oh, day. Pahuway na dahil oy. Di magigakaaan ng imong kuan kanang di man jud kaha ka mag-amping sa imong lawas, sige padayon. Maayog ako'y matutyo nga ikaw man. Oh, dahil Lina. Tungo sa pagsige na ko una-una, murag na hinoon kayo kong sakit. Kayo sahay, mura man kong magpaglipong. Ingo sila, high blood yung kuno ko. Pre, kanang pa-check up na lang, pre, naunsa. Aron matanaw ba sa imong Gasto-gasto lang na, gasto-gasto lang. Pero ako pa niyo mo, no, supida, pre. Di mag yung kakamong kag utan, no? Nga, bawal naman ka nimong baboy. May pamukhaon lang ka ng pulos prutas ba? Prutas. Good, fruit. Bisa kung sa prutas, good. Any kind of fruit. Oh. Bisan unsang fruit. Ay, lagi, wa pa man kontra. Siguro pa kasi, ana. Muwagtang pa imong nga gipamati ng mga sakit-sakit, anak, pre. Tinuol ka, pre? Ay, lagi ka ng mga apple ba? Grapes, pineapple, melon, ano good? Melon, Mahal sa na, pre, oy. Sambag na may akong ma-afford na, pre. Ba? O, di ba, kuhan, lumboy. Malasik ni mo, pre. Malas na. Ay, ikaw, bahala ka. Basta kayo, og dili ka mong kaon og mga utanon, mas labing mayo nga mga prutas na, pre. Hindi kayo na fruit. Isag unsa nga fruit, ha? Ay, bisa unsa lagi, basta fruit. Unsa naman ka? Wala kay kaon-kaon? Wala naman ko kita nimo may kaon kag kanon? Oh, come on, Dailina. Don't you worry about me. Naako'y pangpuli si mga tanon nga sobra pa ka vitamina mga vitamins nga pagkaon. Unsa man ko no? Fruit. Prutas? Yes, I love fruit. Matod pang pariago. Any kind of fruit. Oh, okay basta na prutas. Sige, mas maayo na. Oh, kumusta na magkadaming? Ni Adok, murag magwa magsilbi. Ay, wa magsilbi. Oo nga, Dok. Wano ko mukha ng baboy kay magka-high blood.
para kumukaw ng buwad kay maka-high blood gihapon o makasakit pa sa kidney. Mga naay nakasuggest na ko, Dok, akong kumpare nga, matod pa niya, kaon ko na kong fruit, any kind of fruit. Oh, okay man na. Pero mas mayo nga mukaon kaysa kanon. Yung mas suldaan. Di lang kay pulos lang prutas. Mao ba, Dok? Masama nga prutas mong gikaon. Sa nga prut. Juicy fruit. Masa? Any kind of fruit man ka, Dok. Oh, di juicy fruit ako mangipalit kay barato naman. Nagbayintir ko buok ako mahurot kada adlaw. Mas kang sakita no sa kong papangig, Dok. Di mo sa malalim din mo, sige tag-usap. Dong. Murag delikado ni mo sakit. Dok, ano man, Dok? Gawas nga may diabetes na katunguran na pagsige mo kusap na Joseph Prot. Pa-check up dong, basig cancer ka sa utok. Unsa? Kung sa man mo pag-analisar nga ang Joseph Prot o sa kaprutas. Manini kayo ng fruit yan, ha? May fruit, juicy fruit. Sama na ay! As kang buwanga, sukwas doktor na ako, ha? Tungos pag naginot ako, hindi ko makagasto og dako kay barato ang juicy fruit. Na diabetic na hinuon ko. Daga na hinuon akong sakit nga ibati. Saan na tayo na ako nga warabagid may kwarta? May lisan yung kakos asawa na ko, ani? Tabang ito ko ninyo. Unsa man ko may pasultihon, daming. Hello! Good morning sa tanan! Hello, Sir Yas, birthday! Happy birthday! Sa tanan. Oo, sa Sa tanan. akong mga igagaw diya sa Upper Yati. Kumusta mo diya? Labi na yun niya agaw arkeo ni Inday Marita. Nga kanunay nagluto sila mga lami ang sudan niya. Barato ra kay ni kaagaw arki nga mga sudan na tipres. Makapalit kag 5 pesos, 10 Oo ba? pesos. Atong sinder mao to si Daming masiguro to. Oh, si Daming. Daming. Oh, si Daming at tipres. Dagan siyang sakit lan. Dagan siya sakit. Maambot lang nimo. Hing nati ka nga Ano ba? kini mong Basta may ipangyaw-yaw diri tambal ni di bumka mo to Sa Daming. sakit niya? Dagan siyang sakit at press high blood kasi siya kaog baboy. So para din siya ma-high blood, nasigalis ko siya buwan. Baka buwan, maka-high blood sa gihapon. Ina na siya. Kitambagan siyang mga prutas. Tambagan na siya, inom og panyawan or balkapsul. Niya kitambagan siyang pang prutas para sa makadagino. Dili sa prutas nga presko yung ipalit. Kato Yes, mang ma'am. juicy fruit. Dagan mga pong sugar. Diabetic na inoon siya. Fruit. Oh, kadi at saka yung hatong i-open. Adun natin opening, eye-opener niya, no? In the book of Sirach, chapter 6, verse 16, ang usa ka maunungon nga hikala, sama sa katambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. So, mao ni gibuhat siya mga hikala. Kitambagan siya. Kung katong tambag sa hikala, kung ituman pa ito niya tanan, natambalan ang ta siya. Ora, diha. Pagkagod niya, Jose Pro, tagabigyan pa ng sugar. Ako tambag ni mo daming? Daming iya nga. Oh, daming, oh. Ako tambag ni mo daming ay problemaha na ay panyawan or balkapsul. Oo. Mo'y tumara. Katulos sa kaadlaw ra. Ha? Oo. Panyawan or balkapsul alang anay mo mga sakit. Unya ka, Diabetes mo siya tipres. Oh, kuri kayo na. unya katong dili mahilisan sa tulan, no, sa timang kuan litok, detox. Oh, si detox blaster ba kapsul? Dili ba, Kada di- mo puno na toxin ang imuhang lawas tingali Oo, daming. oo. Mga inom mo na mga among gipangyaw-yaw lang No, hindi lagi. mo tuo. Karon kay na diabetic na rabat siya, so kanina lang diretso ang gisulti ni Ate Pres, no? O kung sa gani makaayo kanang naang tumana pod kay kanang naang magsigi kag tinihik, magsigi kag ginot anay mo ang kwarta. Na may penalty sa kakaraanan Ate Pres nga lawas puhunan. Lawas pa uli ang imong gibuhat nga dili maayo. Oh, mag-unsa man kunong kabayo, kunwa na mag-unsa kunong kumpay, Kunwa nay kunwa na kabayo. kabayo. Ora diha. Lahi na tabon akulan. Ah, sa man. Mag-unsa man ko, anay kabayo. Usa ba ka kumpay? Si Etik pagumpay. Sige kumpay ka. Si Etik gaham sa kumpay at tipres. Ano may kabayo? Itartanilya naman ang bilhin. Nahala. Tumana ang tanan, atikin. Tikin galing Ay, niya. ano. Mura ka report ni Kuya Arnold. Daming, ang tanan nga gisulti sa doktor, bisan ka mo mga amigo, sakto na to, no? Karon kinaan naman kay sakit sa imong lawas, amping lang. Kaya may penultiyon po lagi ka to gulyat, kasi may penultiyon gulyat nga, ayaw ka adluki siya nga mapatay sa imong lawas. Ang kadluki ka to mapatay sa imong lawas, mo
tambog pag yun mo sa impyerno Ah. nga mao ang Ginoo. Ang makalaglag siya, dangop- makalaglag. Dangop So, na lang niya, ha? Daghang salamat sa pagparangat niya. Itong tuluman nun. Kung ako ang paso, tiyan.